Nagasaan kamu balik ka, aron pagkuha sa imong mga anak. Gihandong ko Diyos ang pagbalik mo, gihandong ko Jesus nga makauban ka. Malaoban nga mapaabot ko kanimo, akong Ginoo. Maluluwas ko, magpaabot ako kanimo. Ang gumamo, walay paglupad, o akong Ginoo. Ang nagahatag sa kalipay ko, ang kalibutan puno sa kagubol. Nagasaan kamu balik ka, aron pagkuha sa imong mga anak. Gihandong ko Diyos ang pagbalik mo, gihandong ko Jesus nga makauban ka. Malaoban nga mapaabot ko kanimo, akong Ginoo. Maluluwas ko, magpaabot ako kanimo. Gihandong ko ang pagbalik mo, gihandong ko nga makauban ka. Malaoban nga mapaabot ko kanimo, akong Ginoo. Maluluwas ko, gihandong ko Diyos ang pagbalik mo, gihandong ko Jesus nga makauban ka. Malaoban nga mapaabot ko kanimo, akong Ginoo. Maluluwas ko, magpaabot ako kanimo. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko.
Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyog mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban, welcome sa itong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa atong pagsugod ato ning sugdan ablihan sa pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios nga diin kita gitagaan og kadaugan ug iyatang giproteksyonan. Labas sa tanan, iyatang giatiman ug gitagbo unsa may atong gikinahanglan. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, niya sab kami aron sa paminaw kanimo, sa pagpamati sa mga pulog mga mensahe nga kinahanglan namong maduggan. Salamat o Dios nga padayon kang nagpanalangin ka namong tanan. Salamat o Dios nga wala kay hunong nga nagatiman ka namo. Imo kaming gibantayan, imo kaming giatiman. Gitagbo nimo o Dios ang matag panginahanglan sa imong makatawhan. Gipaambit o gihatagan mo kami kalipay, kalinaw agikan kanimo. Padayon mo kaming gibless sa imong mga pulong. Busaan niya kami aron amo kang pasalamatan, amo kang pasidunggan. Tungod kay ikaw ang Dios. Dios nga maluluyon, Dios ka nga mahinatagon, Dios ka nga mahigugma o mapasayloan. Labos sa tanan, Dios ka nga dili gayon mo pakyas sa imong mga puno, sa imong mga saad. Niya kami o Dios aron sa pagpaminaw kanimo, kay ang imong mga pulong maumay muhatag kanamo kadaog kag kalampusan ug panalangin sa imong pagpuyos kalibutan sa ingon. Andam og tapos angayan kami nga makasulod sa balaang puloy-anan nga imong giandam sa balaan imong mga katawhan. Bless kayo matagusa sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. May butag maayo nga pagpaminaw, dalaygon ang Dios. Mayo nga pagpaminaw, mayo nga pagiguban sa tanan nato mga kaigsonan nga nagsunod sa Shine FM 101.3. Ano ka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyog, Cebu. Mayo nga pagiguban, mayong pagpaminaw, pagpamati sa ato mga kaigsonan diha sa nagkalaing mga lugar, Luzon, Visayas ug Mindanao. Maayo nga buntag ug maayo nga pagpaminaw. Ilabi na diha sa Kings FM, The Voice of Grace, diha sa poblasyon Lantapan, Bukidnon. Maayo nga pakiguban ug maayong pagpamati. Good morning ug sa ato mga kaigsuonan diha sa Barangay Radio 101.1 diha sa Gusan man siguro to. Ug maayo nga pakiguban diha sa ato mga kaigsuonan nga mga listeners sa mga FM radio diha sa Osamis Oriental. Maayong butag, maayong pakiguban, dalaygon ng Dios. Maayong nga pagiguban, good morning ni Gina Kamahalan, maayong buntag pastor. Si Emilio Gabogos, maayong buntag. Si Lojin Gonzaga, maayong nga buntag ug sa tanan labi na nimo pastor gikan sa Negros Oriental. Si Jimel Reyes, si Reyes, good morning pastor ug salamat napod kay makabati naman kami ang pulong sa Ginoo nga imo namang i-share sa subong pastor. God bless po pastor. May pagkahilonggo no, hilonggo. Good morning pastor. Salamat na pod kay makapati naman kami na sangpulong sa Ginoo nga imo naman nga i-share subong. Pastor, God bless po pastor. Salamat sa subong karon. May buntag mayo pagiguban ni Jervy Remis Espinosa. Mayong buntag ninyo diha sis. Si Nars Buyan is watching right now. Si Mary Rose Velieris Laginon. Good morning pastor. Gideon naminaw mi diri sa Martelio Lalabertad og shout out nako ang taga Bugho pastor. May buntag sa ato mga kaigsonan diha sa Bugho, Negros Oriental. Mayo nga pagiguban ni Clito Mira. Good morning pastor Gideon, shout out sa watching from Maslog to Mas Opos, Southern Leyte. Good morning ni Sister Kilisti Pargan Rivas Rebulen. Matud pa sa atong igsuon. Good morning pastor og sa tanang Kristohanon. May butang ni Luchin Gonzaga og ni Jojo Asuncion. Mayo nga buntag pastor Gideon Wasing from Makati City. Kumusta mo diha Sir Judy? Ang Dios magpanalangin kaninyo diha. Ang Makati mo na usa sa mga nindot nga mga syudad sa
Luzon. Si Rochelle Gaba Singkit, maayong nga buntag pastor ug sa tanang viewers. Maayong nga pakiguban ni Login Gonzaga, pastor pwede request awit makalangit kopti ako. Ato ni nga tagaag pagtagad ang awit nga gi-request diri sa ato ang programa kopti ako. Okay, awit makalangit kopti ako. Ako taganog pagtagad diri lang sa atong panag-uban ni ining takna. Si Rims Antua Kabalhin. Hello pastor, maayong buntag. What's saying Surigao del Sur? Maayong nga buntag ni Marlene Garganira, Nina Dampog Digamon, Sister Gingging Simpron. Good morning pastor Gideon. Kumusta og sa tibok mong pamilya? Dalaygon ang Dios sa atong mga kinabuhi. Amen, no? Ayo nga pakiguban ni Romilita Bugais Pilisco. Good morning pastor. Og uban sa tanan nagtan-aw na mati sa imong programa. Dalaygon ang Ginoo sa kahangturan. Maayo nga pakiguban ni Gmart Villanoca o Dagila. Maayo nga buntag pastor Gideon, replay lang ako sa imong live kay dili ko kapokus sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo pastor kay gipasaka akong kahoy. Gipasaka akong kahoy sa akong amo, iyahang paputol. Replay lang ko unya. Salamat. Ampingan ka sa Ginoo Gmart. Unya amping lang gyud ha kanang dili dangog. Og dangog manggani ang iyo alang pud ang imuhang amo nga dili lang usa sakon kay dangog labi na aron diri sa among lugar ulan-ulan. Siguro sa inyo ha wala pay ulan okay ra gyud kayo kanang mosaka. Unya safety ha kinahanglan sure gyud. Kay usag yun na sa makatabang nato kanang dili ta mag kumpiyansa. Si Nerv Alim Alitipan na maayo nga buntag diha nimo. Pastor, labi na sa mga naminaw sa imong programa watching from KSA, shout out ko sa Dipatilla family sa walay undang nga pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Maayong buntag sa mga Dipatilla family. Si Meriros Villieres Laginon, pastor, request kog awit makalangit pagdaig nga tinud-anay. Kung ano yung giandam dire ang pagdaig tinud-anay. Si Samuel Salapi, maayong buntag pastor, maayo kay ni balik na ang imuhang internet pastor, gabi na wa man imo live watching from Bye Liti. Ni kalitra gyud og kawa unya wa gyud tanan. Ang unang nawa ang ako ang PC, unya sunod ako monitor, ding sunod ang ato ang cellphone nga mao gigamit sa pag-live. Naputol gyud ang awit nga ayaw usike. Unya naka-pray na ako sa FM radio na lang sa to ang programa. Og nibalik ra pod kagabi pero na gabi na gyud kaayo. Og salamat sa Ginoo nga karon bisan og dagom-dagom okay ra gyapon ang signal. Naamay mo plus diri sa ato ang monitor nga poor connection pero okay ra gyud madala-dala ra. Si Tuna Beer, maayong buntag pastor, panalanginan kitang tanan sa Ginoo. God bless. Amen. Panalanginan kita sa Ginoo. Si Felisa Lopez, good morning pastor. God bless. Dalaygon ang buhi nga Dios hangtod sa kahangturan. Wow. Share post lang ni nako pastor kay dili maka-take note sa imong wali karon kay while na minaw mi naglaba usa mi diri pastor Gideon. Maayong buntag. Dalaygon ang Dios. Ampingan mo sa inyong paglaba unya mas maayo nga mawaswasan gyud og sakto. Kay kaning bitawng pag-ulan-ulan unya kung maglaba nga dili matarog pagwaswas ana mura mapugwa pala may paywa palabhi. Kay mapanos man sad bati sad kaayo og kanang baho kon ang kana bitawng dili matarong og waswas kanang atong mga sinabdan lilabhan. Salamat kay ampingan mo sa Ginoo. Awit makalangit mga kaigsuonan, pagdaig nga tinud-anay diri lang sa ato nga panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Si Janiros Apolio, maayo nga buntag pastor na minaw ko diri sa barangay Diwan Sambuanga del Sur. Ay buntag ni Elsie Candelario, good morning ninyo day, kumusta mo inday? Si Tuna Bear, maayo nga buntag. Si Mary Jane Kalimot Himina nga nanuka diha sa Danau, may buntag sis. Si Lugin Gonzaga, akong bana ni sunod na siya glantaw sa imong live pastor kay na bless jud siya. God bless to all.
Dalaygon ang Dios, no. Salamat kayo sa pagkamaayo sa Ginoo sa inyong pagpuyo. Si Marichin Kalimot Himina, Pastor, request ko og awit Makalangit. Pastor, atong maayo. Ang atong maayo. Unsa man ni awit, Pastor? Ang atong maayo. Siguro ang atong Dios maayo siguro. Ang atong maayo. Ako surayan og pangita kung naabaning ang atong maayo. Pero kung ang atong Dios maayo, ana gyud na. Maayo nga pagiguban ni Richelle, maayo nga buntag Pastor, ang Ginoo kanunay magapamuhat kanimo og sa tanang naminaw kanimo karon. Pwede request kong Pastor, lahutay lang, salamat daan Pastor, and God bless. Maayo nga pagiguban ni Sister Mary Jane matud pa ang atong Dios maayo. Di ay. Ako na nga giandam Sister Mary Jane. Salamat kay sa inyong pagtumbaya. Ang Dios magpanalangin kanina niyo diha. Pamamusta ko sa atong kaigsunan diha sa Danao. Si Josepino Panan, maayo nga buntag Pastor Gideon og sa tanang kaigsunan diha kang Kristo, request kog awit Makalangit ang magpadayon. God bless. Maayo nga pagpaminaw ni Elenio Alintioho. Maayong buntag Pastor, request ko kanta nga Hataas. Kay ako ning handamon awit Makalangit, Hataas. Maayo nga buntag, maayo nga pakiguban ni Jocelyn Barbon Isidoro. Good morning Pastor. Salamat na ngaon na punta sa pulong sa Ginoo. Naminaw ko diri sa Valencia, Balugo, Dumaguete. Maayong buntag, maayong pagpaminaw sa tanan. Dalaygon ang Dios nga padayon nagpanalangin kanatong tanan. Awit Makalangit mga kaigsuonan, ang atong Dios maayo. Kitang hiyatiman, wala taniya pasabi panahon sa atong kalisdanan. Mausaman ng imong higala, mausaman ng imong hinigugma, mausaman ng imong dinikanan. Ang atong Diyos walay pagkausap. Sa singgit, singgit, singgit o hallelujah. Sayaw, sige sayaw, sayawin siya. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan, ang mga angay o ang angay tinguhaon nato sa pag-alagad sa Dios. Nga ania sa Kolosas 2:1 ug 5. Unsa may mga angay natong tinguhaon sa dihang nag-alagad ta sa Dios. O sa dihang nagpamuhat ta, sa dihang doon na tayo giatiman nga bulhaton diha sa Ginoo. Unsa may angay natong tinguhaon or sa lain pang mga pinulungan i-treasure na paningkamutan sa atong pag-alagad sa Ginoo. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpamati atong di tagaag pagtagad mga kaigsuonan. Ang atong mga kaigsuonan nga nagpaabot diri mga mensahe si Renante Cuiba Senior. Good morning Pastor, watching from Bantayan Island. Amin, giatiman jud ang ato giatiman jud sa atong Dios all the time gikan ni Lucien Gonzaga.
Si Ate Lot, good morning Pastor, malipayong kabuntagon, amen. Si Mary Jean Kalimot Himina, salamat sa pagtukar sa akong request Pastor. God bless you Pastor and your family. You're welcome Sister Sister Mary Jean. Walay pagkausap. Doon na may mga pangutana mga kaigsuonan nga inyong ipaabot diri sa itong programa. Labi na sa matag kahimtang o pagpuyo sa diha sa pagpangalagad sa Dios o kaha sa pagpanarbaho o sa mga negosyo o sa mga kanabitawng mga source of income. Pwede rin mo mga makapangutana kung gikinahanglan mga igsuon nga inyohang kanabitawng madunggan, masayran ang unsa may insakto nga mga pagtulunan nga angay natong sundon samtang nagpuyo patas kalibutan. Sa kalipay, ang atong Diyos, walay pagkausap. Ang atong Dios walay pagkausab. Diyos, walay Wala gyud pagkausab ang atong Dios. Pabilin siyang matinud-anon sa mga taong matinud-anon. walay Awit makalangit ang magpadayon diri lamang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Joel Maguan maayong buntag ug si Elenio Alinchoho Regis watching from Valencia, Carcar City. God is good all the time. Wow, no? Salamat kaayo. Good morning, Pastor. Watching from Davao City. Request ko kanta Lahutay, Pastor. God bless. Ikan may medalya. Si Rosan Pisan Hulo. Matod pa diri mga kaigsonan. Good morning, Pastor. Salamat sa Ginoo kay naa ka live. Karon makapaminaw mi sa pulong sa Ginoo na maoy sumbanan nato sa pagkinabuhi na matarong ni ining kalibutana. Nawala jud imong signal gabi, Pastor. Nawa gyud. Ang una nga nawa ang ako ang computer, dahil sunod ang ako ang monitor, dayong ikatapusan gyud ang ato ang cellphone nga mao gigamit sa atong live. Pero at least nahuman ang ato ang paghisgot sa pulong sa Ginoo kagabi. Ug karon nanata sa Colosas kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 5. Ang sulat ni Apostol Pablo sa kapitulo 1 kapitulo 2, 1 ug 5 mga kaigsonan sa bersikulo 1 ug bersikulo ngadto nas bersikulo 5 wala niya tagaig uluhan, wala niya tagaig konteksto. Pero kung imuha nga basahon og atong basahon mga kaigsonan, doon na say mga mensahe nga gusto sa Dios nga atong masabtan. Mao hinungdan nga sa atong panag-uban mga igsoon kos Ginoo dili natutugutan nga sa atong pakiguban wa tay makuha ug wa tay makatunan kay mahimong kining walay kapuslanan kung wa tay masabtan. sa kasing-kasing mo karon. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pagpamati. Ang pagbalik Matod pa ni Lugin Gonzaga, Pastor, mangutana ko unsa gyud ang insaktong pagpangalagad sa Dios. Anas Roma 12. Mao na insaktong pagpangalagad. Roma 12 basaha. Kanang tibuok Roma 12. Nya kanang mga bersikulo sa Roma 12 daghan kay nang daganan nga mga bersikulo. Kung imo nang tutukan ang matag bersikulo, even ang matag pulong nga naa sa Roma 12. Mao na insakto nga pagpangalagad. Ang pulong pagpangalagad mga kaigsuonan dili basta-basta. Salamat kaayo Sister Lugin sa Gonzaga sa imong pagpangutana unsa gyud ang insaktong pagpangalagad. Basaha ang Roma 12. Si Elgin Gomez Ibanias, good morning. May butag, may pagpaminaw. Si Mireros Belielis Raginon, Pastor, pwede ko magpahubad sa akong damgo o unsay buot ipasabot, Pastor. Nagdamgo ko, Pastor, nga ako ning kaila pero nangalagad na ni siya sa Ginoo. Nga nagdrive daw to siya, nadisgrasya siya, Pastor, patay jud kuno to siya og ang usa, Pastor, kaila rapod nako na subay rapod sa akong damgo. Mao gihapon disgrasya. Na-disgrasya pod siya, Pastor. Niya Pastor jud nako pertig yun akong hilaka, Pastor, na naay ning ingon nga hilom na ngano daw magsigi kog hilak.
pero padayon radyod kog hilak pastor, ya naputol kay gipukaw man ko sa akong bana pastor, unsay kahay ipasabot ana pastor. Salamat pastor. Ang minsay sa imuhang damgo nagkinahanglan og pag-ampo. Alampoon dili literal nga pagdisgrasya. Ang pulong pagdisgrasya mga kaigsuonan mauna ang nagpakita na sa mga dili maayo nga kahimtang sa pagpangalagad, dili maayong kahimtang sa mga desisyon sa pagpangalagad sa Ginoo. Iampo ang imong amiga nga dili mawa kanang dili mawa sa pagpangalagad, dili masaag sa pagpangalagad, dili malingla. Iampo na siya unya, iampo siya nga dili siya magpadala sa tawhanon nga pagbati, tawhanon nga kinaiya o prinsipyo. Gitagaan ka sa Ginoo og mensahe nga kinahanglan nga magampo ka alang sa imong mga amiga nga naa sa imong damgo. Paghimog mga pagampo unya itugyan sa Ginoo, daigi ang Ginoo kay tubagon sa Ginoo imong mga pagampo. Salamat kayo sa imong pangutan. Sakit nining kalibutan. Si Brother Josepino Paran, maayong buntag. Si Rosan Pisan Golo, maayong buntag ninyo diha. Og si Ana Laginon, maayong buntag pastor. Si Samuel Hilo Senior, maayong buntag. Og si Beresio Sungi, pastor, unsay pasabot ana ihaw na ni mi baboy, dala daw ko karne baboy. Salamat, God bless you. Ang gaihaw ko mong baboy unya nagdaladala mong karning baboy. Ang usa sa mga pagpasabot ana kana bitawng mga pagtulunan nga gisupak sa uban. Doon na kay mga pagtulunan nga gidaladala o imong gi-share nga tos mga tao nga sa ila po pagtuo dili mao na say insay sa imong damgo. Awit makalangit ato tagaan pagtagad hataas diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maayo nga pagiguban, maayo nga pagpaminaw ni Brother Daryl Hirolaga. Good morning Pastor Gideon. O good morning sa tanan. Watching from Argos sa Tubig, Sambuaga del Sur. Maayo nga pagiguban ni Pops Zilons Bingito Garces. Maayo nga buntag nimo diha Brother Pops. Ang Dios magpanalangin. Sa krus gibayran mo ang kapakyasan ko tungo sa grasya mo. Gawas nun nagbago ang gumamukan ako kanunay way paglupa ako mag-aawi dalay kun ka ang kumamukan ako kanunay way paglupa ako mag-aawi dalay kun ka hataas sa kalangitan lalo pa sa kadagatan lapad pa sa kalibutan ang mo Jesus hataas pa sa kalangitan lalo pa sa kadagatan lapad. Elgin Gomez Ibanez request kog awit makalangit pastor si Jesus ang saligan. Salamat pastor. You're welcome.
Mayo nga pagkiguban ni Sister Rose Datuon yo. Matod pa, good morning Pastor, request kog song dito sa cross. Salamat, God bless you uban sa imong pamilya. Salamat kaayo Sister Rose sa imong pag-uban. Og matod pa ni Pastor Safri Candelario o Jean Candelario. Maayo nga buntag Pastor Gideon Candelario, on air na ka sa Shiny PM 95.3. God bless everyone og sa tibok nimo nga pamilya. Maayong buntag sa tanan. Maayong buntag ninyo Pastor. Maayong buntag ni Brother Oswald. Og sa tanan mga listeners sa Shiny PM 95.3. Sa tanan nato mga kaigsuonan nga nagpuyo sa nagalay mga lugar kutob sa maabdan ni maong FM station. I declare blessing in Jesus name. Maayo nga pagiguban ni Jason Pakulana ko imi, maayo nga buntag Pastor, naminaw mi diri sa Bugho Sulonggon, La Libertad, Negros Oriental, kauban sa akong asawa ug ugangan. Request kog awit makalangit, lumapit ka kay Hesus. Salamat and God bless. Maayo pagpaminaw pagiguban. I declare blessing sa tanan. Kalangitan lalumpa, sa kadagatan labat pa, sa kalibutan ang bunga mo, Jesus, mataas pa. Sa kalangitan lalumpa, sa kadagatan labat pa, sa kalibutan ang bunga mo, Jesus, mataas pa. Lalumpa, kadagatan lapat pa, kalibutan ang bunga mo, Jesus, hataas. Maayong buntag ni Nitesia Grace. Good morning Pastor from Tawau, Sabah. Sabah na Malaysia. Kumusta mo Sister Grace? Si Rifat morning Pastor, live na ka sa 96.7. Request awit makalangit dili ko ibaylo. Awit makalangit atong tagaan og pagtagad si Sos ang saligan. Diri lamang sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Makita ko ang gugma ni Jesus. Siya naguban ka na ko sa tanan kong mga Gikan ni Suraida Regis, maayo nga buntag Pastor, ampo ang akong anak na aman gyud siya'y kanser. Sa nga klase nga kanser ato nang iampo. Si Yakyak Huwagpaw, good morning Pastor. Pabati po sa family Logo Huwagpaw diha sa Tandag ug Tago sa Tandag, Surigao del Sur. Salamat sa Ginoo kay gigamit ka sa Ginoo para sa mga anak niya. Pastor, I'm watching from Naik Cavite. God bless God bless you and your family. Salamat kaayo Yakyak Huwagpaw. Maayong pagpaminaw ni Elinio Alintioho. Salamat sa pag-play sa song Hataas. Pastor, palihog ko play song Labaw sa Tanang Butang. Usahay dunay kasakitan, mangit-ngit ang dalan nga padulngan. Apan sa dihang si Kristo mugunit sa imong bukton, mga kasakit mahumpay og mawala. Magunsa man ako kung wa si Kristo. Nindot kayo ang minsay sa awit, mag-unsa man ko kung wala si Kristo. Huwag ito'y mahimo kung wala siya. Si Sister Maria Presente, may buntag ninyo diha sis. Kumusta mo diha sa Cavite? Si Josepino Paran, Pastor Gideon, na ako damgo, nag-drive ko pasahero ang jeep. Unya padulong ko lain dalan pero nabalik ko sa agi. Sa ako sila gihatod sa simbahan, ang uban wala gyud reklamo, palihog ko hawbat. Ay lang padala sa mga simbahan nga wala makinabuhis kamatuoran. Ang pag-drive og sakyanan nagpasabot na siya sa pagdumala o pagpangulog
sa buluhaton. Trabaho para sa Ginoo. Si Alma Perez, good morning Pastor. Minaw po dire sa Midire. Kumusta from Darlene and Alma, Toronto, Canada. Ano, Sister Alma Perez, salamat kay sa imong pag-uban. Okay ra gyud mi dire. Grasya og tabang sa Dios. Okay ra gyud kami. Kamo kumusta mo ang Dios magpanalangin kaninyo, Sister Alma Perez. Panalanginan mo ug ubanan mo sa Dios diha sa Toronto, Canada. Awit makalangit mga kaigsuonan, lumapit ka ka Hesus diri lamang sa to programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ikaw ba ay nababagot sa buhay mo na kay lungkot? Marami kang katanungan, di malaman ang sagot. Ikaw ba ay nalulumbay? Ang buhay mo'y walang saysay. Sa bigat ng iyong problema, tila wala ng pag-asa. Lumapit ka kay Jesus, siya sa'yo'y naghihintay. Ang bigatin mo sa buhay. Mayo nga buntag, mayo nga pagpaminaw ato igsuon na si Risa Hogodar. May buntag Pastor. Si Ana Laginon, maayong buntag Pastor. God bless Laginon family. Request ko Pastor, dungog himaya gikan ni Alma Perez. Salamat kaayo sa inyong pag-uban. Si Brother Renildo Linggoy, good morning Pastor. Kumusta Pastor? Request kog song Dili Unta Ako Angayan by Solomon Mahinay. Si Logene Gonzaga, daghang salamat Pastor. Ako nang nasabtan ang tanan. Maningkamot ko nga makatuman ko sa tanan. Dugang salamat sa mga tao nga sa Dios nasayod sa tanan. Kay gihuna pa lang nato nasayod na siya. Tinuod gyud na nasayod na ang Ginoo sa tanan. Makakamit ang kaligtasan, buhay na walang hanggan. Tumawag ka kay Jesus at manalig ng lubos, at iyong makakamtan kapayapaan na inaasam. Siya ang iyong kailangan, isang tapat na kaibigan. Di kanya pababayaan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Lumapit ka kay Jesus, siya sa'yo'y naghihintay. Ang bigatin mo sa buhay, sa kanya mo ibigay. Manalig ka sa kanya, ang buhay mo ay ialay. At iyong mararanasan tunay na kapayapaan. Tawag ka kay Jesus at manalig ng lubos, at iyong makakamtan kapayapaan na inaasam. Siya ang iyong kailangan, isang tapat na kaibigan. Di kanya pababayaan, pag-ibig niya'y walang hanggan. At iyong mararanasan tunay na kapayapaan. Di kanya pababayaan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Okay, salamat sa awit makalangit mga kaigsuonan.
Ako tagaan pagtagaan ang awit nga gi-request diri dito sa cross. Awit makalangit dito sa cross. Mo lamang kami mo simba, kani mo lamang kami mga alagad, ka ikaw ang gipadala sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa cross. Kani mo lamang kami mo simba, kani mo lamang kami mga alagad, ka ikaw ang gipadala sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa cross. Tenghang mga katawhan, relihiyon ang pinagbatukan, apan ng imong pulong, ikaw lang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay pagluban, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa cross. Karon kami ania
kami nagkaiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong, O Jesus. Salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubas, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa cross, ang kaluwasan nga naangkon ko. Importante mga kaigsuonan nga dili nato kalimtan gyud nga kita naluwas tungod sa mga sakripisyo sa atong Ginoo. Sa atong pag-alagad kinahanglan gyud tupudang mo sakripisyo. Ug sa atong pagsakripisyo diha sa pag-alagad sa Ginoo, dili na kawangon sa Ginoo. Mahinungdan dapat nga kita mulahutay hangtod sa pag-abot sa iyang saad nga mobalik siya. Lahutay lamang diri sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Lahutay. Dili ba may kinutoban man ng tanan, kalisdanan kasakitan, duna may utlanan, busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mo lahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mong ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabug-at mo, tabangan ka. Ayaw ragyod pagbiyak ka niya. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, di naman utlanan, busa ayaw kaluya kay mayong mapa, angay ka lang mulahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot day gasya, ug dili ka kapsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do naman utlanan, usa ayaw kaloya kay mayong mapas, angay ka lang mulahutan aron makalabang ka sa pagsulay.
Daigon ang Dios awit makalangit dungog himaya diri lamang sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ug himaya sa langit ug sa yuta ang tanan o Dios kanimo lamang. Mayo nga pagig-uban matud pa ni Login Gonzaga daghang salamat pastor. Ako na nasabtan, ako na ning nabasa di ang uban no. O Dios Okay, ari ko sa wa pa nako mabasa. gugma mo. Pastor, basin makakuyog ko ni Pastor Renato karong Enero kay aron ko maka tultol diha og daghan kaayo kong pangayoan nimo og advice. Sige. Salamat kayo Brother Josepino Paran sa inyong pagbisita karong Enero. I hope karong Marso maka join mo sa ato ang pagpasalamat ug pagdayeg, pagpasidungog ug pagkrusada alang sa kausabag kaluwasan sa mga tao. Si Renato Saragosa, Felicitas, maayong buntag. Naunta ko ipahubad sige ko damgo sa akong mga uyuan. Naaman unta sila namatay sige balik-balik akong damgo unsa kaha kahulugan ana pastor. Ang imong mga uyuan doon ay mga advice, doon ay mga mensahe nga kinahanglan mo hinumduman. Doon ay mga pagtulunan nga ilang gitudlo nga angay nimong hinumduman og i-apply kay makatabang na nimo. Munay mensahe sa imong damgo. Si Mesler Bibilio Anabit, maayong buntag. Si Jocelyn Olegar Immaculata, hello po pastor, maayong buntag sa tibok nimong pamilya. Ug sa tanang naminaw karon request kog kanta na saan na kay ako. Si Jennifer Camacho, good morning Pastor Gideon, watching from Caloocan City, Metro Manila. Diyos mag-uban ka ninyo. Si Alma Perez, hallelujah, amen. Salamat kaayo sa Dios sa kaluwasan. Wow, no? Si Bing Dandan, good morning Pastor Gideon, salamat sa pulong mo kinabuhi ko. God bless. Garido Hulwar, kanindot sa minsay sa awit Pastor, makahilak jud ko. God bless you po Pastor, watching from North Cotabato. Si DJ Lara, good morning Pastor, on air na ka sa Shiny FM 95.9 Batang Hills, Gihulngan City. Salamat kay DJ Lara og salamat kay sa kinabuhi ninyo diha uban ni Pastor Kim Ryan Makasahol uban ni Ma'am Aisa Makasahol. Si Rachel, dalaygon kayo ang Ginoo. Thank you Jesus, mulahutay ko kauban kanimo lamang Ginoo kay aron ako magamit usab para sa akong pamilya nga mapaduol kanimo sila madala usab diha sa imong tiilan. Wow, no? Nindot kaayo mensahe. Si Liti Gundaya, amen, padayon lang jud ta aron makalabang ta sa pagsulay. So dalaygon ang Dios nga nagpadalangin bisan pa man sa tanan nga mga listener sa Shine FM, labi na sa Shine FM 95.9 ug sa ubang pang mga FM station nga nag-hook up sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ug kanina mga kaigsunan sa programa ni Pastor Kim Ryan Makasaol, dunay mga pangutana mahitungod sa mga bisyo. Ato ning tagahanog pagtagad sa dili pa ta mo adto sa kanabitang pagtutok na sa mensahe diha sa Colosas Kapitulo 2, 1 ug 5. Atong tagahanog pagtagad ang mga pangutana may kalabot sa bisyo. Atong tagaan mga igsoon og pagtagad ang mga pangutana nga gi pabati no sa atong mga kaigsuonan. Gani nabati usab to sa programa ang pulong no sa programa From Gihulngan with Pastor Kim Ryan Makasaol nga dunay mga pangutana mahitungod sa bisyo og ato nang tagaag pagtagad tungod kay nadunggan usab ang maong pangutana diri sa ato ang mga listeners sa 101.3 sa FM station diri sa Malabuyok o sa FM station sa Batyan o uban pang mga FM station nga nag-hook up sa programa ni Pastor Kim Ryan Makasaol.
Og usas mga pangutana mga kaigsuonan mahitungod sa bisyo. Dunay mga pangutana nga sala ba kuno kung magbaligya ka og ilimnon nga makahubog. Kung magbaligya kag ilimnon nga makahubog, sala gyud na siya kay makaangin man na siya sa tao. Dunay mga pangutana nga kinahanglan tagaan og pagtagad, nga kinahanglan matagaan og katin-awan. Dunay mga pangutana mga kaigsuonan kung sala ba ang mamuhig manok, o unya sala ba ang kanang mananggot, sala ba ang mag-short. Manay pangutana nga kinahanglan gyud nato nga tagaan og pagtagad diri sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Kinahanglan matagaan og katin-awan og tagaan gyud og kanang konklusyon ang maong pangutana. Ang pangutana nga sama ni ana, ang tubag gyud ana depende na siya. Pwede na siyang makakos og sala, pwede siyang dili makakos og sala, dili mo resulta og sala, dili sad mo pwede pong mo resulta og sala. Mao gyud nay saktong tubag. Depende sa iyang tumong, depende sa iyang paggamit, o depende sa iyang pagtrabaho. For example, unahon nako ang pagbuhig manok. Kanang pagbuhig manok, dili gyud na sa sala kun nagbuhi ka og manok para ihawon, para baligya. Nya diha sa pagbaligya, kinahanglan makabalo ka og paraon saon sa nagpalit. Kung maingon ka nga para sa baligya, dapat ang imuha ang ato ang buhion kita mga Kristohanon kung mubuhi tag manok, mubuhi man gyud ta, dili man gyud mahitabo nga di ka mubuhi labi na kung naa ka sa bukid. Magbuhi kag manok, ang pulong pagbuhi di gyud na sala. Kung sa imong pagbuhi dili para panari. Kay wala man kay tumong ana nga dautan o dili maayo. Ang imuhang tumong anong namuhi ka og manok, mga igsuon, para doon na kay makaon, doon na kay masudan, o doon na kay ikapasudan sa uban nga naay kwarta. Kay ang makapalit rapod sa manok nga imong gibuhi katura man pong naay kwarta. Ayaw sad og pamuhi para ipautang. Kay maghatag po na siya og dili maayo nga kahimtang sa imong sigataw. Kay dili gyud pud maayo nga ang tao makakaton sa pagpangutang. So pag-ingon nga pagbuhi og manok dili na sa sala. Kanus aman siya mahimong sala kung magbuhi kag manok para panari. Kanang desire na sa imuhang kasing-kasing, diha na ka makasala. Kay bisan unsay imong buhaton, bisag unsay imong himuon, sa paagi nga nakaangin ka sa mga tao. Mga igsuon, labi na sa mga tao nga magtotoo nga pag-upang may desisyon sa pag-alagad sa Ginoo. Kumbaga dili pa sila hamtong, dili pa sila lig-on nga mubarog sa ilang pagtuo. Kinahanglan man nato silang kuyugan o ubanan. Kitang mga hamtong, kitang mga nangalagad sa Dios nga hamtong, kitay mukuyog mauban sa mga batanon or mga bata pa sa pagtuo. Dili na sa sala ang pagbuhi. Mao na nga ang tubag yod sa pangutana nga sala ba ang pagbuhi og manok, sala ba ang pagpananggot, sala ba ang pag-short, labi na sa sa mua pa na pagpurol, no? Dili gyud na sa sala. Kun mao na nga tubag depende na siya. How about sa pagpananggot? Kung moingon tang sala ang pagpananggot, sala na kung walay Kristohanon nga muga, walay Kristohanon nga wa na mo gamit og suka. Kung mananggot ka nga para ragyod himuon nimong suka, ikaw may muhimo. Wala gyud bisan kinsang tao nga mubuot nimo nga imnon. Pananggot para akong imnon. Ayaw na makay katungod nga mubalibad. So ikaw nga Kristohano nga nananggot ka, unya ang imong pagpananggot para himuong suka, di gyud na sa sala. Di gyud na sa sala. Di gyud po na mo resultag sala. Dili na mo cause og dili maayo. Mananggot ka, imong gihimong suka, gawas lamang kung wa nay Kristohanon or
gibawalan na tang Kristohanon nga mogamit og suka. Mukos no gina siya sala. Kay sala naman ang paggamit og suka. Pero samtang ang paggamit og suka, labi na kung naa kay lutuon, labi na kung ang imuhang lutuon nga sudan kana bitang may pagkaaslom-aslom, ang sala na nga sudan, labi na kung waka palit ka og kanang unsa na nga bangos. Lami kayo na nga kana bitang say tawag ana nga sudan nga butangag suka. Nalimot naman ko mga kaigsunon sana nga sudana. Bag-o pa man ta kong namahaw. Matud pa diri pastor, sala ba magtinda og sigarilyo o per pastor? Kay sala gyud na siya. Kay ang cost god ana, ang resulta ana di man gud maayo. Sala gyud na siya. Salamat kaayo ni Elinio. Sala bawal gyud ang pagpaninda. Sinigang, salamat kay ni Pastor Elsie Candelario. Sinigang, lami kayo. Bawal siya kung wala gibawalan ta nga mo gamit og suka. Doon ako'y amigo nga pastor. Unya nagwali siya og house to house. Pirmiro, nagwali siya sa mga kadalanan, diri sa kabukiran, sa mga merkado, sa mga kadalanan nga dunay tao o sa mga merkado. Unya dunay usa ka tawo nga mananggutay. Unya ang ihang panginabuhi pananggot. Wala say uma, wala say kana bitawng, wala gyud say laing panguhaan o panginabuhi, gawas lamang sa pagpananggot. Nangutan na siya tungod kay nasabdan na niya ang pamaagi sa Biblia o mga pagtulunan o mga balaod sugo sa balang kasulatan nga giwali ni pastor. So nangutan na siya, pastor, sala ba kining pagpananggot? Ingon ang pastor, dili sala. Sala lamang mo resulta ni siya sala kining mong pagpananggot ug mahimo kang kabahin sa sala nga mahimo sa tao kung sa imong pagpananggot dunay nahubog. Kay kung wala pay nananggot, walay mahubog. So unsa may buhaton aron dili mahimong sala ang imong pagpananggot? Ayaw himo ang tuba. Hinuon himo alamang suka. Kay kon ang imong pagpananggot himuon nimog suka, di gyud na mukos og sala. Di wa may makasala kung mogamit kag suka. Kanindot pa lamang nga ang imong gigamit nga suka gikan sa lubi. Di ba? Nindot kaayo. Pero kabalo ba mo ang resulta? Nagpadayon siya sa pagpananggot o giblis siya sa Ginoo. Nganuman, kaysa naninda siyag tuba, puro raman utangon, unya-unya-unyaon. Pero sa diha nga na, ang ihang pagpananggot, gihimo niyang suka, ang ihang juice, coconut juice mana, tawag ana. Nindot kay na sa in English, coconut juice. Himuong suka. Dunay mo kuha niyang mga negosyante o niya wala gyud utangi, wala utanga. So gipanalanginan sa Diyos. Ang resulta, nakatabang siya siyahang isig ka magtotoo. Siya na ang ni-offer og pagpag-snacks pagkanindota ana. Unya nakatabang na siya sa mga lakaw sa alagad sa Ginoo. Nakatabang siya sa mga lakaw sa pastor. Nakapagasolina, nakapasnacks, bisan sa mga tao nga iyang isig ka magtotoo. Sa to pa, ang iyang pagpananggot, may resulta og maayo. Sa wala pa sa Ginoo, may resulta og dautan, may kus og sala. Pero, sa dihang nasa Ginoo ang iyang pagpananggot, naghimong kaabag. Nganuman, kay pulong pagpananggot, dili man na siya sa mahimong sa lamang kung nananggot ka para himuong tuba. Kay mo resulta magyud nga nunay maghubog. Unya nganong naay hubog tungod kay nananggot ka. Pero kung nganong naay paksiw, nganong naay sinigang, kay nananggot ka, bless kayo ka. Mao na nga depende siya. Ang tubag gyud ana depende.
Kay kung ato ng kuridason nga sala, dili na pud na siya makaturunganon. Mura na siya og kanang wala na to ma-explain og tarong. Wala na to makuha ang insaktong explanation mahitungod ni anang maong bahin. Kanang mo inom tagtuba pastor nga tamis, dili guro na sala. Maghisgot gani tagtuba. Bisag unsa pa nagatamis. Tamis man na og aslom, mukos gyud naghubog. Brother Renel, maghisgot gani tagtuba, mukos gyud naghubog. Tamis man na og dili tamis, mo resulta gyud nagpaghubog. Unya maadik man kaana. So paksiw pastor, nilagyan ng suka kung Bisaya, inununan. Oo no, inununan paksiw. Salamat kay Jocelyn. Ni Nelmi Honor, good morning. Matod pa, good morning pastor. Sa ako pastor huna-huna bahin sa pananggutay sa ako nga sa akoa ang sala kanang himuon niyang bahal. Mao lagi na dayong ibaligya mamuinon. Good morning pastor and tanang viewers watching from Tanhay, Negros Oriental, kika ni Anali. God bless us all. Waayong pagpaminaw Papa Danilo and Mami R. Lims nga ni visit namo diri ron sa amo ang house. Wow. May buntag Daddy Danilo, Mami R. Kisalamat kaayo. Salamat kay sukad pa sa una, sige migpalit og suka gikan sa lubi kay organic vinegar, dili process na gibaligya tindahan. Tinuod na mana nga sala ang pagpananggot kung kitang mga Kristohanon sa Biblia gibawalan na ta nga mo gamit ag suka. Wa man ta balawa ali. Kung gibawalan ta unsaon na to pagtilawan ng mga kanang paksiw. Paksiw na inununan kinahanglan kinang suka. Nya kinahanglan organic, mas maayo organic. Kung bawal ang pagpananggot, kisa pa may muhatang nimog suka, kisa pa may mo mari ka sa mga kanang giagi na og kuan sa itawag ana makina. Salamat pastor sa pagtubag. Pastor Kristohanon naninda og beer. Dili gyud na siya. Bisag unsang klase nga mga kana bitang ilimnon nga makahubog, di gyud na maayo kay makaangin man gud na. Sa panahon nga kitang mga Kristiyano makaangin ta sa atong isig katao nga makasala, ikaw unang nakasala. Munang bawal ang pagpaninda og bisan unsang ilimnon nga makahubog. Matamis man nagmaaslom. Kay mora basta kay makahubog. Pastor kanang gipasabot sa numero 6. Pastor, nakuan man na siya kanang pinili man na sa Nazareno man siguro na itawagan na. Lahi na siya nga kahimtang. Lahi na siya pag-abot sa atong Ginoong Hesus. Kung imo na siyang larason tanan, gitugot sa Ginoo dihas Biblia ang pag-inom og bino. Gani sa panahon ni Pablo, mga kaigsunan. So sa mga sitwasyon mga kaigsunan, depende gyud na siya. Depende na sa paggamit. Si Jocelyn Oligar Immaculata, di ba pastor dili sa ta angay sugot og suguon ta og palit og alak? Samot dili ta mo sugot. Pero kung pananglitan imong bana dili pa magtotoo niya papaliton ka og ilimnon niya para kana bitaw mapakita nimo ang imong pagkasundo pagkamaayong asawa. Pasabda imong asawa, pasabda imong bana nga naguol ka, nasubo ka. Pero kung imong tan-awon sumala sa mga seminar, no, kay naka-apil magyugog seminar sa pagpuyo, usa sa mga misyonary o usa sa pastor nga nakasinati sa mga sitwasyon, daghan kayo sa mga na-experience ba. Ingon siya nga kung ang imong bana naasa sa dili maayong kahimtang or dili maayong kahimtang kanang dili maayong panghuna-una kay kuan sa siya lango siya sa ilimnon nga maghubog or naa magibana mga kaigsunan nga di pa kay kasabot
kanang di pa kasabot, mukos gyud na og lalis o dili maayo. Nya ikaw Kristohanon. Kung ikaw Kristohanon, unya imong bana dili Kristohanon, simpre mohubog. Unya mohangyo nga ipalit ko nimo og palit kog ilimnon, padalag limnon ha kanang. Anindot ko nga pagkasugo. Kay bana na may mga bana gyud nga nindot ang pagkasugo, pero kung imong supakon mura kag kilawon, mura ginana bitaw. Mura kag bangis pas tanang bangis. So para dili mo grabe ang kana bitang dili mo kus og dili maayong kahimtang. Unsa may imong buhaton. Kristohano naman ka. Pero sa imong pagka-Kristohanon, hibaw-i nga ang imong isig ka magtotoo, isig ka Kristohano, nasayod sila nga ang imong bana dili magtotoo. Or gitawag palahubog pa. Kay dili man gyud mahitabo nga ang imong isig ka Kristohano dili masayod. Nganuman, na amang kay pre-request. Imo mang gipapre sa imong mga kaigsuonan diha sa imong simbahan nga diin ka gidala sa Ginoo, imong gipapre nga imong bana. Buti pasabot dili na sila kana bitawng inosente mahitungod sa sitwasyon sa imong bana. Kung mopalit ka og usa ka butang nga gisugo sa imong bana nga dili Kristohanon, nga makakita ang imong isig ka Kristohanon, pwede nimo siyang duolon. Iampo ko para dili manggod ko dili mo kos og lalis away ang amo ang pagpuyo mo nang nimpalit ra ko ani. Sa pagbuhat ni imo, hinay-hinay gyud nga masabdan sa imong bana nga buotan kang asawa. Moabot ang panahon nga makaamgo ang imong bana. Nga naaday say buutan nga asawa. Unya iya man nang ipangutana nganong buutan ang iyang asawa tungod kay duna sa Ginoo. So posibilidad nga madalas siya, madanis siya, maagni siya. Dunay mga bana nga moingon na gani nga o Domingo maron nganong dili man ka mosimba. Maingon nga ay nalit naman ko. Ha sige hatod tika. Hatod una. Kabalo ba ka? Ang usa ka palahubog nga bana nga ang iyang asawa nga Kristohanon nga dunay submission ngadto siyang bana. Ang bana nakaamgo nganong nabuutan niyang asawa tungod kay duna sa Ginoo. So may posibilidad nga may posibilidad nga kung muduo sa Ginoo, mahimo siyang maayong bana ug mahimo siyang maayong amahan sa iyang pamilya. Ang nahitabo nadala. Primero hatod-hatod pa sa simbahan. Nadugay nagkadungog na sa pulong sa Dios, nadugay nagpabotismo ug nadugay na himong magwawali. Ana na siya kasimple, mga kaigsuonan. So kinahanglan kitang mga Kristohanon kaantigutang mo kana bitang mo balanse. Pastor na ako'y hiniktan manok o niya gustong paliton sa among silingan kay iya daw itari. Salamat sa tubag. Ayo ibaligya. Ihawa. Nya hatagi mo hang silingan. Ana lang ka simple. Simple kay ni mong pangutana. Kristohano naman ta. Kanang imong manok nga igtatari or naa kay manok gustong paliton, dili igtatari, hiniktan. Dili na to matawag nga igtatari kay hiniktan lang. Unya paliton sa imong silingan kay gustong itari. Ang akong advice nimo ana, ihawa ang imong manok hiniktan o hatagi ang imong silingan. Ana ra ka simple, i-bless ka ni Lord. Si Pops Gilon Minggito Garces, asa gani to mabasa pastor nga katong simbahan nga gihimong sugalan o gini kusyuhan. Okay, nana sa Mateo ba to? Akong pangitaon ha. Okay, salamat kay Pops Gilon. Ako ning pagtagad. Ako sa nga susihon kung asa to dapit. Ako sa nga pangitaon diri ha. Kung asa to dapit nako nabasa. Nabato sa tanaw nako sa tanaw nako sa Juan. So Juan ba to or sa kuan? Sa Lucas. Ari ko sa Juan magsugod, purag nato sa Juan.
Kay wala mo nato ni matakol gyud ang libro sa Juan. Sa Juan kapitulo 2, versikulo 13 kuno ta magsugod basa. Niadtong higayuna hapit na ang kasaulugan sa pagsaylo ubos sa miadto si Jesus sa Jerusalem. Dito sa Juanan sa templo nakita niya ang mga tao nga namaligyag mga baka, mga karnero ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga tig-ilis ug kwarta. Unya si Jesus naghimog latigo nga pisi ug giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug ang mga baka ngadto sa gawas sa templo. Giabo usab niya ang mga sinsilyo ug mga tig-ilis ug kwarta ug gilintuwad ang ilang mga lamesa. Ang iyang iyang gimanduan ang mga tao nga namaligya mga salampati dad-a kini sa gawas. Ayaw ninyo himo ang merkado ang balay sa akong amahan. Unya nahinumdom ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nag-ingon, ang akong pagmahal sa imong balay o Dios nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Naa sa Juan apon ni Mateo 21:12-13 napod sa Marcos, napod sa Lucas. Salamat kaayo sa imuhang pangutana, Brother Paps Gilon. Hana sa upat ka libro diha sa Mateo, Marcos, Lucas ug Juan. Ako bitaw gipaliwanag sa iya pastor. Okay ra gyud kaayo. Salamat kaayo. Inana pag sinabdan na ra gyud mo pinaka-importante. Salamat pastor sa pagtagad dalaygon ang Dios. For example, sa pag-short, bawal ba ang mag-short? Dili. O niya ang tubag ana depende. Bawal ba ang magbuhig manok? Sala ba ang magbuhig manok? Sala ba ang mananggot? Sala ba ang mag-short? Depende. Mao gyud ay insaktong tubag. Depende tungod kay pwede siya nga gamitag duha ka tubag, sala or dili. Mao magunay insakto gyud nga tubag. Kay kung ato nang himuong sala, di pa man na sala. Depende man na sa iyang paggamit. For example, nag-short ka, nang ikaw ra usa, walay nakakita nimo. Bisag unsa pa nang kataas o kamubo, kumo kay ikaw ra man usa, nag-short ba ka di asod sa imong balay, giinitan ka, gigalasan ka, dili na sala, wa may nagkita nimo. Pero kung mag-short ka, mga kaigsuonan, nga nanay makakita o niya makasala, nganong gamiton man gyud natong instrumento atong kaugalingon aron ang tao makasala. Doon na may pasidaan ang Dios nga kung ang atong kinabuhi maoy mahimong makaangin aron ang tao makasala. Miingon si Jesus, may paitambong ta sa tubig, higtan og bato, higtag galingan. So diha giklaro nga dili gyud maayo. For example, sama gud anang pag-ingon, maayo ba ang sala ba ang pagkaon og karne? Depende sad na. Depende gid siya. Di pa gyud na sala ang pagkaon, di pwede pong sala ang pagkaon. Kanus man na siya mahitabong sala kung mukaon ka. Si Apostol Pablo doon na explanation. Doon na explanation si Apostol Pablo mahitungod sa pagkaon og karne. Ingon siya dinhi sa unang Korinto kapitulo 8:13. Busakon ang pagkaon makaangin sa pagpakasala sa akong isuon, dili na gayud ako mukaon og karne aron dili ako mahimong hinungdan nga makasala ang akong isuon. So kung mahimong instrumento ang atong gibuhat nga makasala ang atong isig tawo, ayo na buhata bisan kung dili sala. I hope nasabtan nato ang insakto yung tubag sa insaktong pangutana sa itong programa. Salamat kay sa Ginoo o adto ta sa pagpamati sa pulong sa Ginoo diha sa Colosas kapitulo 2. Si Ani Laginon, salamat pastor sa mga pulong nga among nabati diha nimo. Salamat sa Ginoo. Dalaygon ang Dios. Okay, adto ta sa
Kolosas, ablihi ang inyong Bible diha sa libro sa Kolosas. Atong tagaag pagtagad ang mensahe nga gisulat ni Apostol Pablo sa Kolosas. Ayaw kalimot mga kaigsuonan ang ato rong hisgutan, naghisgot ni sa angay or ang angayang tinguhaon nato sa pag-alagad sa Dios. Doon na tay angayang tinguhaon. Kung imong tan-awon ang tibuok mensahe sa Biblia, pertindaghanang mga angayan natong tinguhaon. Tinguha ang mga butang langiton, dili ang yutan-on. Pero ang pulong tinguhaon, unsay angay natong tinguhaon sa atong pag-alagad sa Dios, nga makita lamang sa Kolosas Kapitulo 2. Unsay mga angayan? Dunay duha ka pulong nga gipakita ni Apostol Pablo nga mao'y himuon natong treasure sa atong pag-alagad sa Ginoo. O kining maong duha ka pulong, dako kaayo ning makatabang aron kita makalahutay og mahimong masinangkapan sa pagpaabot sa atong Ginoo. Kolosas Kapitulo 2, palihog sa pag-abli sa inyong Biblia diha sa maong libro Kapitulo 2, bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 5. Wala say konteksto, wala say uluhan nga gibutang ni Apostol Pablo dinhi. Bersikulo 1 nag-ingon, buot kong masayod o masayran ninyo nga naningkamot ako pag-ayo alang kaninyo og alang sa taga Laodicea og sa tanan nga wala pa makakita kanako. Gihimo ko kini aron makadasig sila nga mahugpong sa gugma og makabaton sa tanang bulahanan nga ikahatag sa matuod nga kahibalo. Sa ingon masayran nila ang tinago sa Dios nga mao si Kristo. Diha kaniya natago ang tanang bahandi sa kaalam og kahibalo sa Dios. Bersikulo 4, gisultihan ko kamo niini aron dili kamo matunto sa mga sayop nga pangatarungan bisan unsa pa kini kamaayong pamation. Kay bisan tuod wala ako diha, uban ako kaninyo sa espiritu. Nalipay ako sa inyong kahusay ug kalig-on sa inyong pagtuo kang Kristo. Dini giklaro gipakita mga kaigsuonan sa sulat ni Apostol Pablo nga ang mga Kristohanon sa Kolosas iyang nakita nga malinaon kanang naay kahusay, dali sila nga mahusay unya na ang pagsinabdanay. O labaw pag yun sa tanan, naa nila ang kalig-on sa pagtuo ni Kristo. Mubarog sila kung imong tan-awon ang sulat ni Apostol Pablo. Lamang ang gikinahanglan nila mga kaigsuonan nga i-treasure sa ilang pagpangalagad kining duha ka pulong nga naa sa Dios, kanang kaalam o kanang kahibalo. Kay sa diha nga naa na ang kaalam o kahibalo, mga kaigsuonan, naa sila'y kadasig. Makapadayon sila sa kadasig sa paghugpong diha sa gugma. Maunay gipakita ni Apostol Pablo og dili lang kay kana lang kun dili makabaton usab sila sa tanang kabulahanan. Gusto sa Dios mga kaigsuonan nga ang mga Kristohanon sa Kolosas, kung kinsa man ang sama sa kahimtang o kinsa mang mga Kristohanon nga sama sa kahimtang sa Kolosas o sa mga Kristohanon sa Kolosas, kumbaga mga Kristohanon nga lig-on ang pagtuo, mga Kristohanon nga naana sa kanang naay kahusay, kanang kantigog yung musabot sa gipasabot sa Biblia, pero kulang pa og kaalam, kulang pagkahibalo. Kay mahitabo mga igsunan kung kulang patagkaalam, kulang pagkahibalo, dili maangkon ang tanang kabulhanan. Unya dili makabuot ang kahugpong sa gugma. Dunay mga bikil nga mga mensahe nga makapaluya sa iyang isig ka Kristohanon, imbis makapalig-on, makapaluya na hinuon. Muna nga ang pagtinabangay mawagtang, ang support dil mawagtang mga kaigsunan tungod kay kulang og kaalam, kulang og kahibalo. Kay naa may mga tao nga gihisgutan ni Apostol Pablo nga nindot kay pamation pero kulang di ay og kaalam, kulang og kahibalo. So ni anang mga ong mensahe mga kaigsunan nagpakita ni nga usa sa angay natong tinguhaon o igol nato sa atong pagpangalagad sa Dios or i-treasure nato sa pagpangalagad sa Dios kining duha ka pulong,
kaalam og ang kahibalo. Unya ang mga bersikulo og ang mga libro sa Biblia, mga kaigsuonan, dunay mga gipakita ang Dios diha sa ubang mga libro. Doon na say mga gipakitang mga ilanan ni adtong mga taong kulang og kahibalo. Unya ang Biblia sab nagpakita, mga kaigsuonan, kung unsay mga pamaagi aron ang tao makabaton og kahibalo. Kabalo ba mo, mga kaigsuonan, ang kahibalo ug kaalam importante kayo na sa tao? Ni adtong nangalagad sa Dios. Ang Biblia, mga kaigsuonan, wala siya maghilom. Wala siya mag-silent, mga igsoon, mahitungod sa pamaagi aron ang tao nga nangalagad og Dios makabaton og kaalam. Ikaduha, makabaton og kahibalo. Giklaro sa Biblia ang pamaagi kung unsaon aron ang tao makabaton og kaalam. Importante gyud, mga kaigsuonan, kitang nangalagad sa Dios makabaton tag kaalam. Kay kung naatay kaalam, mga kaigsuonan, ko sa Ginoo, una sa tanan, kantigutan mo dala og mangulo sa matag Pinoyanan o sa atong Pinoyanan mismo. Ang Biblia, mga kaigsuonan, kung maghisgot ang kaalam, doon na siya'y mga pamaagi aron moabot sa tao, mga kaigsuonan, ang kaalam. Ingon siya diha sa libro sa Panultihon nga ang pamaagi aron ang tao dunay kaalam, kinahanglan magbaton siya og tinuod nga pagtahod, tinuod nga kahadlok, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kay matud pa sa Panultihon 9 bersikulo 10, aritas Panultihon bersikulo 9, gani naapo na sa Panultihon kapitulo 1 bersikulo 7. So atong pagtagad ang bersikulo 7 o Panultihon 9 bersikulo 10. Ang pagtahod o pagbaton o kahadlok sa Ginoo mao'y sinugdanan sa kaalam. Ang mga buang-buang walay pagtahod sa kaalam og nagdumili sila sa pagsabot. Bersikulo 10 sa kapitulo 9, ang pagtahod og pagbaton og kahadlok sa Ginoo mao'y sinugdanan sa kaalam. Ang pagbaton og kahibalo sa balaang Dios mao ang pagbaton og maayong panabot. So diha giklaro, mga kaigsuonan, sa Panultihon kapitulo 9 bersikulo 10, diha gyapon gipakita kining duha ka pulo nga gihisgutan ni Apostol Pablo nga kining kaalam og kahibalo nga naa sa Dios importante gayud sa tao. Og ang giklaro ni Haring Solomon, mga kaigsuonan, aron ang tao makabaton og kaalam, kinahanglan always siya nga mo sunod sa Dios. Unsa may mga pulong sa Dios, sunda. Unsa may mga sugo sa Dios, unsa may mga mensahe sa Dios, buhata. Damor na to ning buhaton, mga kaigsuonan, sa walay pakiglalis, sa walay pagbagulbol, sa walay pagpangumpara, hinay-hinay natong maangkon ang kaalam. Inya, unsaon man aron na atay kahadlok sa Dios, ibutang nato sa atong naunang kasing-kasing nga Dios siya nga makasilot, Dios siya nga makahimo sa paglaglag sa atong kalag, Dios siya nga makahimo sa paglaglag sa atong lawas o kalag. Dili gyud ta makabalibad sa Dios, kay Dios siya. Kinahanglan dili nato kalimtan, mga kaigsuonan, nga ang Dios hustisya siya. Dili nato pwedeng gamitag kwarta, kay dili manginahanglan ang Dios og kwarta, ni bisan unsang bahandi dili siya masubornuhan. Timan-an nato, mga kaigsuonan, aron naa gitay kahadlok, ang Dios nga atong gilagaran dili tao nga pwede natong subornuhan, pwede natong paliton. Dios siya sa hustisya, Dios siya sa hustisya. Unsay atong buhaton, atong anihon, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Munang magbantay ta. Ato ang hinumduman nga atong Dios nga atong gilagaran makahimo sa paglaglag sa atong kalag, sa atong espiritu dito sa imperno. Unsay atong gibuhat, atong anihon, maunay giklaro sa Biblia.
Sumuna nga ato gyung taguan, atong tipigan, atong hinumduman bisan asa ta, do na tay Dios nga maningil, do na Dios nga muganti. Kay kung malimot manggug ka ana mga pulunga, mga kaigsonan, may tabuan na dili ka mahadlok, dili ka magbatog kahadlok. Unya, grabe ka kana bitang kanindot sa kinabuhi sa tao kung naa kay kahadlok sa Dios. Kay makalikay ka sa bisan unsang tentasyon, sama ni Jose. Si Jose nga dunay kahadlok sa Dios, bisan adlaw-adlaw siyang gitintal, wala siyud siya magpadala. Kay nagpabilin man niya nga duna say kahadlok sa Dios. Kung duna tay kahadlok sa Dios, Dios nga mosilot, Dios gyud nga mulaglag mga kaigsuonan. Dios nga dili malimbungan mga igsuon. Igsuon ko sa Ginoo, hinahinay kang nga makabatog ka alam. Kay nganuman, ang pagtahod o pagbaton sa Dios may sinugdanan kaalam, kay unsa bay di ay tingog sa Dios. Nga ngay natong tahoron, ayaw kalimot sa pagbasa sa balaod, kinahanglan tun-an mo kini adlaw o gabi. Di ba? Og ingon siya, itudlo kini kanunay sa inyong mga kabataan. Damor kang mutudlo sa pulong sa Dios sa inyong mga kabataan, damor kang magkaton, magtuon, kay dili makakatudlo kung wa kay nakatunan nga mga pulong sa balaang kasulatan. So damor kang madasig, damor kang magka-interes sa pagbasa sa pulong sa Dios, sa pagtuon sa pulong sa Dios, sa dihang duna kay gipangtudloan. Pero kung wa kay gitudloan, maluya ka. Wala kay kadasing. Pero kung naa kay gipangtudloan, labi na kung nagtudlo ka sa imong mga kabataan, sa imong kaugalingong Pinoyanan, madasig ka sa pagbasa o pagtuon, pagpamalandong sa balaang kasulatan. Og sa dihang padayon kang magbasa sa balaang kasulatan, mauna naay muhatag nimong kaalam sumala sa sulat ni Apostol Pablo diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. So dinhi mga igsuon, tin-aw og klaro kaayo nga mga pamaagi kun unsaon aron ang tao kita makabaton og kaalam. Kinahanglan always ta nga mutahod sa Dios, always ta nga magbatog kahadlok sa Dios. Kay kung magbaton ta kahadlok sa Dios, kanunay natong tipigan ang mga pulong sa Dios. Unsa man ang mga pulong sa Dios, mga pahimangno, mga pasidaan, mga saad, mga pamaagi. Kanunay natong matipigan. Pastor Gideon, unsa may mga pamaagi aron naatay kahibalo? Importante magyud sa kinabuhi sa tao nga mao ni atong i-treasure sa atong pag-alagad sa Dios nga naatay kaalam, naatay kahibalo. So sa ato ang panag-uban karon na ato nang nadunggan nakatunan ang mga pamaagi aron naatay kaalam. Dili lamang sigig pangayo nga wa tay gibuhat. Sumala sa giingon ni Santiago kapitulo 1 bersikulo 5, kung diha kaninyo may nakulangan og kaalam, papangayo sa Dios. Hinumdumi dunay prinsipyo ang Dios. Doon na siya'y mga paagi. Kung mangayo ka, dapat imong pangitaon. Kung sa dihang nangita ka, ayaw og panuktok sa mga tao, panuktok sa Ginoo. Kay dili ka niya pakyason, dili ka niya balibaran. Sa dihang mangita ka, padayon kang mo paduol sa Ginoo, padayon kang mo hangyo sa Ginoo, padayon kang mo giya sa Ginoo, mga giya sa Ginoo. So sa may mga pamaagi aron naa kay kahibalo mga kaigsuonan, gidala ko sa Ginoo sa ikaduhang Pedro kapitulo 1. Na ay mga pamaagi, no? Unsay mga pamaagi aron naa kay kahibalo. Human naman ta sa pamaagi aron do natay kaalam. Ari na pud ta sa pamaagi aron do natay kahibalo. Unya usa sa mga pinakaimportante nga angay natong tinguhaon sa atong pag-alagad sa Dios natay kahibalo. Unang ay ikaduhang Pedro kapitulo 1. Mga igsuon ko sa Ginoo, bersikulo 3. Ang iyang Dios nung gahom naghatag kanato sa tanan tang gikinahanglan. Alang sa pagkinabuhi nga Dios non pinaagi sa atong kahibalo, mahitungod kaniya nga nagtawag kanato aron makaambit kita sa iyang himaya o kaayo. Niining pagiha iya kitang gitagag bililhon og dako nga mga gasa nga iyang gisaad pinaagi sa maong mga gasa makalikay kamo nga sa mga makadaot nga mga kailibgon kalibutanon og makaambit sa Dios nung kinaiya. Tungod niini paningkamuti nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan og ang maayong pamatasan ang kahibalo. So una sa tanan,
Kining kahibalo mga kaigsuonan, moabot ra nga naatay kahibalo kung magsugod na ta sa paggamit sa maayong pamatasan. Kay kung wala kay maayong pamatasan, mga kaigsuonan, dili gyud ka makabatog kahibalo. Kay kanunay manggod kang manginsulto. Ang taong walay maayong pamatasan, kanunay na siyang manginsulto. Dili na siya maka-experience unsa ng kahibalo. Pero dili pud mo abot ang maayong pamatasan, di ta kaangkon sa maayong pamatasan kung wa tay pagtuo, kung kulang tag pagtuo sa pulong sa Dios. Sa diha nga natay pagtuo mga kaigsuonan, kinahanglan mo resulta gyud nga naatay maayong pamatasan. Sa unsang paagi, kinahanglan nga atong pagtuo pulong gyud sa Ginoo, dili pulong sa tao. Kay kung pulong gani sa tao, dili gyud ta makasiguro 100% nga natay maayong pamatasan. Pero kung pulong gani sa Dios ang gigikanan sa atong pagtuo, kanunay tang namati sa pulong sa Dios, kanunay tang na nagpatalinghog sa pulong sa Dios, mo resulta nagmaayong pagmatasan. Kay walay laing gitinguha nganong kinahanglan ang tao makadungog sa pulong sa Dios aron makabuhat siyag maayo ug maandam sa tanang maayong butang. Sumala sa gisulat ni Apostol Pablo sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3, 16-17. Una sa tanan, nag-agadnis atong paningkamot. Dili sad moabot ang kahibalo ug maayong pamatasan kung sa atong pagkakristohano nagtanga ra sad ta. Wala tay paningkamot. Kanang nag-agad ra bitaw tag naay modasig, pero walay modasig, wala ra pud ta. Ang tao nga naay paningkamot, dili na mistil dasigon. Dili na mistil agnihon, manimba ta brad, manimba sa sis. Kay ang tao nga dunay kadasig, mga igsoon, dili mangitag rason aron dili kasimba. Hinuon mangitag rason aron makasimba. So importante gyud mga kaigsuonan, speaking kahibalo, importante kayo. Kay ang opposite manggod ana, kung wa kay kahibalo, ang opposite manggod kung naa kay kahibalo, ang opposite ana, ang kaatbang ana, wa gyud kay kahibalo. Naunsa may mga ilanan sa taong walay kahibalo or kulang kahibalo. Atong tan-awon mga kaigsuonan, unsay gipakita sa Biblia sa mga tao nga kulang og kahibalo. Unang Timoteo kapitulo 6 versikulo 4. Versikulo 3, ang magtudlo og laing pagtulunan og dili mooyon sa matuod nga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo og sa atong tinuohan, garboso kayo og walay kahibalo. Nabuang siya sa pagiglantogi og pakiglalis mahitungod sa mga pulo nga musangpot sa kasina, panagbingkil, pagbugal-bugal og dautan nga mga katahap. So usas mga ilhanan nga ang tao kulag kahibalo kanang kusog makiglantogi. Makakita gani kag tao nga kusog kaayo makiglantogi, kulang nagkahibalo, nagtubo ra pa na siya, gusto ra na siyang mahibalo. Una sa tangan karboso. Mao ni mga tao nga, mao ni mga ilhanan sa kulag kahibalo or walay mga kahibalo, garboso kaayo, nabuang sa pakiglantogi, nabuang sa pakiglalis, mahitungod sa mga pulo nga walay laing samputan kundi ang kasina. Mao na mga taong kulang og kahibalo, walay kahibalo. Mao na nga sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, importante kayo ang kaalam og ang kahibalo nga mo'y atong tinguhaon og sintrohon sa atong pag-alagad sa Dios. Timan nga ang kaalam og ang kahibalo naa sa Ginoo. Kinahanglan mo duol ta kanunay sa Dios, pinaagi sa pagpamalandong kanunay sa pulong sa Dios. Oras na sa akong pagpanamilit mga kaigsuonan, sa dili pa ko manamilit, mag-ampo sa kita, balik ta sa ato nga programa unyang gabi pag okay ang signal, balik ta sa atong programa. Amahan na mo nga Dios nga makagahon, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo. Salamat Lord sa imong mga pulong, salamat Lord sa imong mga mensahe, salamat Lord sa imong mga mensahe nga miabot karon sa amuhang kasing-kasing. Padayon ka magatabang kanamo, padayon ka magabless kanamo nga mo kining tipigan, utabangi kami sa pagtipig nini aron kami dili gayod malimbungan sa bisan unsa nga paagi sa kaaway. Bless Ginoo matagusa
Itabangi kami sa pagtipig ni ini. Malipayon kami sa pagkinaw pag-apply ni ini. Dalaygon ka nga Dios among gilagaran. Among isalig diha kaniya mong kinabuhi. Mga pagdaig pagpasalamat alang lamang kanimo. Ang tanang kadugangan naghimaya in Jesus name. Amen. Amen. Kini igsuon Pastor Gideon moingon na sa atong programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Maayong paniod. Pagday mag-aawit kanimo Amahan Jesus magahalay mga pagday mag-aawit kanimo Amahan ihalad na ang tanan itugyan na ang tanan diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang Jesus ibayaw ka iisa ka sa among pagdahi kanimo lang ihalad na ang tanan itugyan na ang tanan diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo ihalad na ang tanan itugyan na ang tanan diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.